Mayong udto sa inyong tanan, mga kaigalaan, mga kaigsunan. Welcome sa atong pagpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo mahitungod sa mga pasumbingay nga gitudlo ni Ginoong Kristo. O kung kini ang inyong unang pag-attender sa ato nga Bible study o pagtuon sa pulong sa Ginoo, welcome gyud kamo. Nautunta nga ang pagtuon sa pulong sa Ginoo, pagtuon sa pasumbingay, makadangat kamo sa pag-ilag ni Ginoong Kristo nga siya gyud ang manluluwas og ang atong Ginoo. O kita nga nakadawat na ni Ginoong Kristo nga Ginoong manluluwas, nga mutubo kita sa atong pagigugma kaniya o mag-alagad kita kaniya nga may kalipay sa atong kasing-kasing. Mao na akong pag-ampo og mao na akong kalipay nga mahibaluan nga kita gyud nagapadayon nga may kalipay sa pag-alagad sa atong Ginoong Kristo samtang wala pa siya mabalik. O niini nga udto atong pagatunan ang ikaduha nga pasumbingay, mao ni ang pasumbingay na hinungod sa biste o sa wineskin kanang sudlanan sa binong nga panit. The parable of the cloth and the wineskin. Naa sa Lucas kapitulo 5, akong basahon gini gikan sa bersikulo 27 hangtod sa bersikulo 39. So Lucas 5, 27 hangtod sa 39. Humani adto, milakaw si Jesus ug nakita niya ang maniningil og buhis nga si Levi nga nagalingkod sa dapit diin magbayad og buhis. Mingon si Jesus kaniya, dali uban ka nako. Mitindog si Levi, gibiyaan niya ang tanan nga umisunod kang Jesus. Unya naghimo si Levi og usa ka dakong kumbira alang kang Jesus dito sa balay, iyang balay. Daghan nga maniningil og buhis ug uban pang mga tawo nga nakig-uban kanila sa pagpangaon. Pagkakita nini sa mga Parisiyo ug sa ilang kaubang mga magtutudlo sa kasuguan, mireklamo sila sa mga tinun-an ni Jesus. Mingon sila, nganong nakig-uban man kamo sa pagpangaon o sa pag-inom sa mga maniningil og buhis ug sa uban pang mga makasasala? Mitubag si Jesus kanila, ang tao nga maayo ug panglawas wala magkinahanglan og doktor. Ang masakiton lang, wala ako moanhi aron pagtawag sa mga nagatuo nga sila matarong kundi sa mga maksasala aron sila maghinursol. May mga tao didto nga mingon kang Jesus, ang mga tinun-an ni Juan ug ang mga tinun-an sa mga Parisiyo kanunay nga nagpuasa ug nagampo apan ang imong mga tinun-an nagsige lang og kaon ginom. Mitubag si Jesus kanila, mahimo ba di ay nga dili pakanon ang mga bisita sa kasal samtang kauban pa nila ang pamanunon? Dili gayud. Apan moabot ang panahon nga ang pamanunon pagakuhaon gikan kanila ug mauna unya kana ang ilang pagpuasa. Gisultihan pagayod sila ni Jesus nini nga mga sambingay. Walay magtabas og bag-o nga bisti aron itapak sa daan nga bisti. Kung himuon niya kini, gawas nga maggisi ang bag-ong niyang gitapak, dili mo bagay sa daan nga bisti. Wala usay magsulod og bag-ong bino sa daan nga sulanan nga panit, kay mabuskag ang sulanan ug mausik ang bino. Ug ang sulanan dili na mapusnan. Hinuon, kinahanglan gayod nga ang bag-ong nga bino adto isulod sa bag-ong nga sulanan nga panit. Midugang si Jesus sa usa ka kasambingay. Walay tawo nga naanad na sa daan nga bino nga mangandoy og bag-o. Tungod kay alang kaniya mas lami ang daan. Mga igsoon, sa una natong pagbasa nga si Kristo Jesus na pagkiginabi kay Levi. Si Levi mo na si Mateo. Ang laing nga pangalan ni Levi Mateo. Parihara na, usara na siya. Usa siya nga gitawag sa Ginoo nga disciple, pero maniningil siya sa buhis. Sumauna nga pag ngadto dito nga nakaila na si Levi mituo kay Ginoong Kristo sa iyang kahinangop, nagpasiugda siya og usa ka party, usa ka salusalo, o nangimbita siya mga kaygalaan, mga kauban nga mga maniningil sa buhis. So
dito sila uban ni Kristo ug sa mga gitunan nagkakalipay, nagudyaka kay may salusanon, may party. Pero gisundan sila sa mga Parisiyo ug sa nakita na si Kristo nakigsalo sa pagkaon o nagainom uban sa mga publikano, mga maniningil sa buhis, nga mga higala ni Levi, dito sila may reklamo kay dili angay nga siya magpakigsalo sa pagkaon uban sa mga maniningil sa buhis. Kay kanang pakigsalo sa pagkaon, kay balo kita mga gikan sa Pilipinas, mga Asians kita, pakigsalo ginit ng pagkaon, suod ginato na nga higala, kay nakaila kita, di ba? O labi na gyud sa ilang kultura niya nga magkinamot pod, unya usalay plato, usalay kanang atong budol-budol karon nga gina-practice nga iwad lang nato tanang pagkaon diyan niya magkinamrasay lang sa pagkaon mo na nga batasan nga di ka mo ilang nga lain ng mga tao mo kaon imo na silang gidawat nga sila imong mga amigo kan kay balo ka nga di ka magduduha magkigsalos pagkaon kanila, no? So ang mga Parisiyo dito sila nagpangutana nga kung siya ang usa ka propeta o usa ka balaan nga tao, di siya magpakisalo sa mga makasasala. Kay naa sila pag-misunderstanding nga si Kristo Jesus kung nag-claim siya nga siya anak sa Dios, siya po rebelde na hinungod sa kasuguan kay iyang gilapas ang kasuguan nga magpakigsalo siya sa pagkaon sa mga makasasala. So dinhi nato makita nga gisulti kini nga pasumbingan ni Ginoong Kristo aron sa pagbadlong, pagsabdom, pagpaila kung unsa sila ka tig-a sa iyang kasing-kasing nga ang wala sila paghigugma sa uban ng mga tao labi na sa mga makasasala o unsa ka balikwaot ang ilang pagtamod sa pulong sa Ginoo sa kasuguan ni Moises. Si Kristo what nila nasabtan tungod kay tinuod si Ginoong Kristo balaan pero may gugmaon sa makasasala. Tinuod nga si Kristo balaan ug ang iyang pagkikinabi, pagpakigsuod, pagpakigsalo sa pagkaon sa mga makasasala dili na mga pamatuod nga siya makasasala usab. So dinhi nga pasumbingay doon nagtulo ka mabutang atong magatunan. Una, si Ginoong Kristo, siya ang magtatambal sa mga masakiton. Siya ang magtatambal sa mga makasasala. Mo ni gingon ni Ginoong Kristo sa bersikulo 27 hangtod sa 32. Ang mga nagatuo nga sila maayo, dili na kinahanglan og doktor, pero sila nga mga masakiton. Ako mianhi aron pag-ayuhon ko ang masakiton. O nagahisgot siya sa mga magsasala. So, ang mga Parisiyo, ilang gitabog ang magsasala. Nagpalayo sila sa mga magsasala. Pero si Kristo, iyang nadani ang mga magsasala. Mo na ipagka-diferensya ni Ginoong Kristo sa mga Parisiyo. Ang mga Parisiyo walay paghigugma sa mga magsasala. Si Ginoong Kristo may paghigugma sa makasasala. Gani mo na iyang ginganhi. Dili siya manginganhi aron sa mga tao nga matarong, kundi sa mga dili matarong aron ihatag niyang iyang kinabuhi para kaniya. So ang tinuod na ang makasasala larawan sa usa ka makaluluoy o mao ni ang mga paghulagway sa pulong sa Ginoo sa makasasala. Sila nahugawan, Salmo 51:1-2, naa sa kangit-ngit, Juan 3:17-19, naulipon, Salmo 107:10-14, mga patay, Episo 2:1 o Roma 6:23, di ba? Ang suhol sa sala, kamatayon. Usapod ka, sakit, disease, ang larawan sa makasasala. Usa sa hulagway nga ang usa ka tawo magsasala ang iyang kasing-kasing
malimbungon ingon pa ni Jeremias sa Jeremias 17 bersikulo 9, malimbungon ang atong mga kasing-kasing o kita masakiton, desperately sick. Subot ingnon nga ang tao magsasala. Di lang ang mga publikano, di lang ang mga obvious nga magsasala. Naay mga nakasa na obvious ka na bang klaro. Mahimo nga mao na imong pagtamod sa imong galingon karon. Nga magatubang ka sa imo sentensya, imo conviction kay na probahan gyud obvious nga nakahimo kag sala. Pero may mga matindi pa sa imong kahimtangan kanang mga tawo nga nagpakaroon ingnon nga wa sila sala pareha sa mga Parisiyo. Kaya kita biyang tanan magsasala. Ako kitang tanan sa tubangan sa Ginoo magsasala. Way dako og gamay nga magsasala kay sa tubangan sa Ginoo magsasala kita nga agay silutan sa linaw sa kalayo sa impierno. Siya danong si iba nagkasala, di man to kayo dako masala, kaon na sa bunga, di man namatay ang bunga, pero ang realidad mao ni rebelde. Ang pagrebelde dako nga bagay sa tubangan sa Ginoo. Nagrebelde si Adan, dili ang konsekwensya ang resulta sa nasalaan. Ang gitanaw sa Ginoo kundi ang kasing-kasing yun nga rebellious. Ang mga Parisiyo, pagtanaw nila, ikumpara man nila ang kaugalingon sa publikano, so mga maniningil ug buhis, ingon nila nga mas makasasala sila kaysa amoa. Matarong kami kaysa ila. Inunuman ninyo ang misulod sa templo ang Parisiyo o ang publikano nga nagampo. Maato man ang matun-an sa ulihi. Mingon ang publikano nga kaluy ko Ginoo. Nagatandog na siya sa dughan, nagaduko sa kauwaw sa Ginoo. Kaluy ako Ginoo nga makasasala. Pero ang Parisiyo nagpanghambog. Salamat Ginoo kay di ko makasasala pareha ning Parisiyo, aning publikano sa kulikot. Kay tuman ko si musugo, naghatag ko sa kanakapo, nagtuman ko sa imong kabubuton, ang bugiro. Pero kinsa gitubag sa Ginoo, kinsa gipamatian sa Ginoo, ang publikano. So ang Parisiyo nagpakaroon ingnon nga sila spirituhanon pero masakiton di ay mo nang giingon sila ni Jesucristo sa Matthew 23 nga mura ka mong pansyon nga pininturahan sa gawas pero sa sulod puro mga bukog. Kay walay righteous, walay matarong sa tubangan sa Ginoo kita makasasala tanan. Di ba? Ingon na sa Roma 3:23 sanglit nagkasala ang tanan o nakabus sa paghimo sa kahimayaan sa Dios. Yung nindot din nga si Kristo mo atong manugtambal. Masakiton kitang tanan. Si Kristo Jesus mo ang atong manugtambal. Nautunta nga kung imong gibati, imong giila, ang imong pagkamaksasaog, naa kay sakit, spiritual nga sakit kay bisag kung saon imong tabon sa imong kasalanan na mutukar o makahimog yung kasalanan na kay kasalanan. Mone ang sakit sa tanang tao na di maayo pareha sa cancer nga incurable ug ang makaayo lang gud ini ang dugo ni Ginoong Kristo mo na ni makapapas nining lama sa kasalanan sa ato kasing-kasing. Siya ang pisisyan, siya ang tambal sa atong pagkamakasasala, sa atong pagkamasakiton. Unya, ikaduha po niyang gisulti dinhi nga wa masabti sa mga Hudiyo, dili lang nga siya pisisyan nga moayo sa mga masakiton. Ang wa pud masabti sa mga Parisiyo, mao pud ning claim ni Ginoong Kristo, siya ang bridegroom nga naghatag og kalipay. Siya ang pamanhunon nga naghatag og kalipay. Sa kultura sa mga Hudiyo, gilambit dinhi ni Ginoong Kristo nga samtang ang pamanhunon na amiabot, magakalipay kita kay giakusar sa Ginoong Kristo nga naman nga ang mga tinun-an sa mga Parisiyo o tinun-an ni Juan John the Baptist nagapuasa pero ang imong mga tinun-an nagsige man og piyesta, sige magkaon. Mo nigingon ni Ginoong Kristo nga samtang na ang pamanhunon magakalipay kita. Pero moabot ang panahon nga mobiya ang pamanhunon, ang bridegroom unya magpuasa
sila. Ang mga Hudiyo, gina-require sila sa Old Testament, sa Deuteronomy, sa Levitico 23, 27 o 29, Levitico 23, 27 hanggang 29, nga magpuasa sila, usa ka beses lang sa usa ka tuig. Pero siguro gusto nila nga may merito pa yun, kaduha, ang ilang gina-practice kaduha sila. Pero nahimo na noon nga importante pa kanila ang fasting kaysa pagigugma sa ubang tao. Nanghambog na sila nga maka-fast kami, makapuasa kami, hindi pareho sa uban, magsasa. Napalayo naman sila noon sa katuyuan na sila mahimong espirituhanon nga mahigugmaon sa uban. Nagpanghambog na sila. Pero unsay magitulo ni Jesus Kristo, kung magpuasa kita, magampo kita, di kita magpadayaw-dayaw, di kita magpakita gani, maghata gani kita sa atong tuo, di paibaloon na itong wala. Kung magampo kita, sulod kita sa itong balay, di kita magparid-parid, magprosesyon. Mao na gitulo ni Jesus Kristo sa Matthew 6. Pero kining mga Parisiyo, naghimo sila sa reliyon, pero way kalipay. Pero ingon ni Jesus Kristo, magakalipay ka mo, kay naa pa ang pamanhunon, may nungod kaniya. Mao ning lisod na yung mga tao na reliyon pero way kalipay. Na reliyon pero way kagawasan, di sila ka-express o kalipay. Sabi ninyo, kung tinuod kita nga nakadawat ni Jesus Kristo nga Ginoo maluluwas, nga atong nahibalaan, nga atong natamdan nga di sa akong binuhatan, di sa akong nahimo, di sa akong pagkamaayong tao, tungod lang yun sa dugo, sa grasya ni Jesus Kristo nga 100% gihimo niya dito sa cross, hingpit ang akong kaluwasan. Bunutan kitag tunok. Karon, ang kalipay sa itong kasing-kasing nga naatay kagawasan. May mo nga nakasasulod karon, pero ang imong kasing-kasing tinuod nga may kalipay kay naa kay kagawasan diha ni Kristo. Ug ang imong pagpamati sa pulong sa Ginoo, paghimog maayong binuhatan, pagsunod sa Ginoo karon, imo na ng pagpasalamat sa tungod kay naangkon na nimo ang kagawasan diha ni Kristo. Ang balaan nga espiritu na nagahari sa imong kinabuhi. Kay kun diin ang balaan nga espiritu adunay kagawasan. Muni gingon ni Ginoong Kristo dinhi nga wa masabti sa mga Parisiyo nga samtang naa pang pamanhunon, magakalipay sila. Magakalipay kamo. Kay di ba kung naay kasal naay ganas, magudya ka. Kung naa ang Ginoo sa atong kinabuhi, naa gyud ang tinuod nga kalipay. Ang kalipay mo naghatag kanatong kusog. Di pa anggel ni Ginoong Kristo siya ang pamanhunon na ning abot o makahatag og kalipay sa mga tao. Unya mao ba na ating paabot, di ba? Gihulagway ang simbahan kita, no, nga nagatuo sa Ginoo. Kita ang iglesia, ang simbahan, mga tao. Kita ang bride. Pero si Kristo mong bridegroom. Saka siya dito sa langit, pero mubalik aron pagkuha sa iyang bride. Kita na. So, dapat na agad tayo kalipay. No? So, i-comparison sa reliyon, kung naan kay religion, wala kay Kristo, dili ka malipayon. Pero kung na kay Kristo, siya mo kasing-kasing, siya ang naghatag ni mong joy. Diba? Ang bunga sa balan nga espiritu, love, joy. May pagigugma, doon na kay kalipay sa imong kasing-kasing. Ang ikatulo, nga wa pud masabti sa mga Parisiyo dinhi, nga siya ang tagabag-o sa kasing-kasing sa tao. Siya ang transformer. Mao ni sa parable of the cloth and the wineskin. Gisgutan ni Ginoong Kristo dinhi nanungod ang siyempre na sila sa party, na sila sa salusalo, na ibino, gihimo nga object lesson ni Ginoong Kristo nga sa mga Parisiyo. Unyang sudlanan sa bino sa mga Hudiyo, dili botilya sa mga panahon kundi wineskin. Mga panit sa mga mananap sa hayop, unya isulon nila ang bino dito. Unya mo na iipis nila sa mga kupa, no? Ni Ginoong Kristo nga dili ka magtapak
ug bag-o nga biste sa daan nga biste kay mabiglak na. Hindi pud ka mosulod og bag-o nga bino sa daan nga wineskin kanang sulanan nga kay mubuslik po na kay ang bag-o ra ba nga bino mo ferment pa na, mubukad. Subot ingno ni Ginoong Kristo nga kamo nga mga Pariseo tungod sa inyong di niyo mabiyaan ang inyong tradisyon, di niyo mabiyaan ang inyong reliyon. Adunay bag-o nga ihatag sa Ginoo kaninyo. Dili ninyo madawat kay mubusdik lang. So kinahanglan nga may kabag-uhan, mao na ang pagulagway ni Ginoong Kristo. Kinahanglan nga atong kasing-kasing may pagbag-o. Di ang pagkakristohanon dili ka nga ginareforma nga ang imong daan nga pamatasan bag-ohon nga bag-o nga pamatasan, kundi patay kita nga buhimon sa Ginoo. Wa kita kinabuhi karon hatagan kita kinabuhi. Mao nang Christianity, mao nang pagka-Kristiyano. Dili nga sa daan ka nga reliyon, mubalhin ka bag-o nga reliyon aron mabag-o ang imong pamatasan. Kundi ikaw nga patay, ako nga nahimulag sa Dios, kita nga mamasakiton. Wa kita'y nada, wa kita'y nahot, wa kita. Zero kita. Patay. Tagan ang kinabuhi. Mao nang pag-transform sa Ginoo. Dili kita gina-reform, kundi gina-transform kita sa Ginoo. Dili kita gina-reforma sa atong pamatasan, kundi gina-transform kita nga may kinabuhi. Mao na nga ang isyu sa pagkakristohanon, kasing-kasing yun. Dili sa pangunahuna. Wa kita gatundo sa pulong sa Ginoo aron madugangan ang kahibalo ninyo sa pulong sa Ginoo lamang. Kundi hinaton ta nga kining pulong sa Dios mo nitong natun-an sa miyaging pagtuon nato, binhi kini, may tanog sa inyong kasing-kasing magahatag og kinabuhi kay kana binhi mo turok na magkinabuhi o makahatag og transformation sa inyong kinabuhi nga mo na kung kalipay nga ang inyong kinabuhi mo turn around 180 degrees. Sa una, ngadto ka sa kadautan, karon ang imong ginatiman mao lang gyud ang pag-worship sa Ginoo, pagsunod sa Ginoo, kay may kalipay ka na, may kinabuhi ka na diha ni Kristo. Mao ni milagro nga may tabo sa imong kinabuhi. Dili pwede nga sagulon ang religion ug ang Kristiyano. Mura kag nagbutang og bag-o nga bino sa daan nga wineskin, daan nga sudan nga panit nga mubusdik lamang. Bag-ohon gyud nato. Ningon ni Kristo no, ako dinhi ako magtakop mga igsoon. Ingon ni Pablo sa Roma 1 Korinto 5:17. Busa si kinsa nga naa na kay Kristo bag-o na nga tinuga. Ang daan nagaagi na kay nag-abot na ang bag-o. Bag-o na kita nga tinuga, transform kita, no? Bag-ong bino ibutang sa bag-o nga sudlanan wineskin. Ang bag-o nga tapak nga biste dili pwede sa daan kay mabiglak lang. Ang kabaguhan diha lang kay Kristo. So, ang akong pangutana dinhi mga igsoon, unsa may atong attitude na nungod sa pagbago, atong attitude sa change. Ato bang masulti sa atong kinabuhi nga nagyo kabaguhan kita sa atong kasing-kasing, bag-o nga panghandom, bag-o nga pananaw, bag-o nga experience nato diha kay Kristo. Ang ato bang pagkikigdait ni Ginoong Kristo nahulagway ba ni o kalipay? Daw parihan ni Ginoong Kristo nga nagpakig piyesta sa mga gintutunan, nagas-celebrate o kasubo, basin religion na ato, di kita kay kalipay sa pagsunod ni Ginoong Kristo. Unsa may atong naa sa ato kasing-kasing nga nakakontribute, nakahatag og pagkigbahin o nakahatag og contribution sa kalipay sa fellowship nato, sa mga kaigsuonan,
aduna ba kitay kalipay sa itong kasing-kasing, nagmaya ba kita sa itong kasing-kasing nga makit-an sa uban nga nakadasig sa uban. O pareha ba kita sa parisiyong nga silag saway. Nga naman nga kaon ko sa mga magsasala, nga naman ngayon na ang ilang pagtanaw nga mas maayos sila kay Ginoong Jesucristo. Unta di kita nunana mga igsoon. Magampo kita. Ginoo, salamat sa imong pulong nini nga udto. Salamat Ginoo sa imong paghatag kanamo o kay gayunan nga makatuon niini usa ka pasumbingan na nungod sa biste o sa wineskin nga nakahatag kanamo pagtulunan nga ikaw ang Dios nga maghatag og kabag-uhan sa among kasing-kasing. Na kung naa na kami kanimo, Ginoong Jesucristo, bag-o na nga kasing-kasing. Ang daan na agaagi na, kay niabot na ang kabaguhan. Pinagi sa presensya sa balahan ng Espiritu. Ugunta Ginoo sa mga nagapamati sa atong pagtuon na ilang ablihon mo yung ilang kasing-kasing ilang pangununa nga makaamgo sila na dili sila maluwas silang reliyon, willing silang isalikway ang mga pagtudlo na dili sang-ayon o dili nahinungod o nagasubay sa imong pulong o hangpon o tuhan lamang sa Ginoong Kristo nga Ginoong manluluwas. O makaangkon sila kinabuhing walay katapusan, kalipay o kagawasan nga ikaw lang ang magahatag Ginoo. Kini tanang giampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga Ginoong manluluwas namo.